May gala, oh. Kita may kamansi. Labi ka may gala. Labi kini siya butang ay lungagon. Napa dati? Ano yung punuan may gala, oh. O kayo. O ha. Habog kayo. Mga pamigkuan para sudanon mutunuan pati mga ikong lubit yan may lubit eh. May ikong lubit ya. Ang tuno mi. Asa may napinig? Ayaw, ada kadakuan na lang pinig. Sus, dako gudi kay lang pinig higala draw. Ara dako lang pinig oh. Allah ka diha. Oh no. Ay dito speakers nanti. Dako lang pinig. Nakahinog ito ko ato. Kana gamay na kana ng pinig pero pag mapaakan nga na ba. Nasa ka mo ha? Manambok kag pilakadlaw ba. Di ba mukha mo glisos ka man si? Lungagon. Lamig na mahigala, mura naglabaw pas mani. Oh. Nung kami kay daghang mas ladis bukid gun. Namulak kumitin na ako ate ko itong ate. Pero napunog ka man siyo. Na mahigala oh. Kita may kamansi. Guys, may hapon. Alas 3:30 sa hapon no. Wala may painit. So, maghimo mig kon, magluto og ganang giant mani. Ano si giant mani sa Bisaya, giant mani ni siya sa mga. Pero kamansi ra gud na siya gan. Kamansi ba kamansi, lisos kamansi. Pero ni gala, lisos kamansi ni gala. Labo pas mani ni. Atong luto no, kay may painit kang hapon, magluto tag ano. Magluto tag lisos kamansi. Pero butang ato gamay kasin kay lami man siya butang gamay kasin mahigala no. Ato mo gamay kasin para mo parat-parat po siya gamay mahigala. Lami man siya may asin gyud butang asin ato gamay. Gamay ra gud mga 1 kilo. Kay guro ko siyang parat-parat gud. Bites na. Takang na to. Churun. Iyon ang gasol. Iyon ang stove. Kula tag 30 minutos. Okay? Uling. So mahigala nito na atong kamansi. Ato na unon mahigala. Atong tanawon kung lami ba siya. Oh. Ay sabaw mahigala atong sabaw ni. Init biya ngayon. Simple lang kayo. Kahit tanggalang taklog, kayang singaw, init kayo. Ano na ba? Pitik mingaw berada ba ako? Singaw naman taklo ba na? Kung tanggalan naman taklo ba na, pag bubuon mo tubig na, sabay na tanang liso diha. Simple lang kayo. Ayaw ba? Hindi, nangayabok. Ganun siya taray, mahiga. Ay, taon. Sabat dari. Kaya mo, nailisos ka man si Mahigala. Ay, inita yung kayo Mahigala. Lusok Mahigala, no? Hindi masalog Mahigala sa bangsa. Kaya po yung tawag. Tara no? Haha, ready na. Suserve na natin eh. Ano ba yung gahulat ng customer sa gawas? mga regular customer itong tulo ka mga kigos dito. Tama itong mga on. Wala mong sila ka-testing ni Mahigala. Wala sila kabutan ni ba? Wala ka bulungusan eh. Ato na testing hatag kung kaon ba sila ni. Tara, sabay ta. Guys, nako yung hatas nyo guys. Kabalo mo sila? Mani. Ikaw, kabalo ko saan eh? Masa man eh? Ikaw, Ben, kabalo ko saan eh, Ben? Mani, bago rin ha? Kamansi! The giant mani na. Oh, giant! Inay, pati inita na. Hala ka, kumbayuta na. Ada, ano, asin na? Init na. Alas na dadi ha. Bat lang na niya. Lisibat na. Wala siya, ulat lang na niya. Init kayo. Saman,
Oo. Hindi, kao ka, di ka man sila. Ang mga kilos may ka, tanaw, may ignorante kayo. Mani ito na yun, mani. Pero pagbantay mo yung gabi, utot-utot na yung gabi, ano ha? Gusto ka pa, oh. Ano, oh? Ayaw pa ka. Yung kabalong kaong bataan. Ayaw, G, ayaw, G. Isin. Ayaw, G, ayaw pagkagunan. Ano. Tanawa, oh. Oh. Tara, oh, G, oh. Anong ko. G, kauna na, oh. Ganan mga ni mga bata ba trabaho. Trabahuso mga ganing dugay ba ito magkaon daghang panitan. Dali. Wala may kinipaw. Ara pa. Dako ang kaon, dili kag mayon. Lami Dami pa na sa mani. nga paw. Lami kinapaw. Dali. Lami na. Dami kayo no. Kauna. Lami sen. Kaki atar ng naong ni mong bata ka.